Hingo mga kalag ng atong police official og sa hinigugma nini sa presinto sa Bulacau, Dakban sa Lisay, nagparamdam o nagpapatyag pagbindisyon sa lawak diin sila nang amatay gihimo kag ng buntag. Adunay live report si Fee Marie Dumabok. Fem. Yes, Bob, ang giingong pagbatyag kung pagpabatyag ang nahitabo sa ikaduhang gabi human sa nahitabong krimen tali ni Lieutenant Praxilo Albiso ug sinigugma niini diha sa presinto. Ang outpost sa mga tanod tapadra sa lugar di inahitabo ang krimen ug sagad kanila diha sa gawas sa presinto magtambay sa di pa mag-grooving. Matod sa usa sa mga tanod nga kauban nilang on duty gabi ang giingong gipabatyag sa ilang gituohan nga kalag ni Lieutenant Praxilo Albiso. Ilabi na nga nasuod na nila ang maong pulis. Na siya na matikdan nga nanimahong buwak. Unya gisitsitan siya. Wala. Wala mo kuwara siya mura siya nanibot ni balhibo ba. Ganihang buntag, gibindisyonan sa chaplain sa Piero 7 ang quarter. Gawa sa gihimong pagbindisyon ni ining presinto ganihang buntag, isip kabahin sa ilang paghalad ug mga pag-ampo ngadto sa kalag ni Lieutenant Albiso ug sa kaubanan nga namatay ni ining quarter. 24 oras silang gidagutan kining kandila sukad pa niadtong Martes. Ang maong quarter iya lang gyud ni Albiso kinsa nagpusil patay sa iyang kaugalingon. Humaniya po sila ang hinigugma nga si Vernice Cardeno netong Martes sa buntag. Dinhi nining gamay nga lawak na hitabo ang krimen. Duol sa kama nakita nga nag-ubo ug nagpasad na ang dugo ni Cardeno. Samtang dinhi usab duol sa cabinet likod sa pultahan nakita ang lawas ni Albiso nga dunay samad pinusilan. Limpyo na kini karon ug pwede nang magamit pag-usab. Kung ang mga tanod na kasinati og pagparamdam, ang ubang pulis kansang quarter na sa taas ni Tugan nga way problema kung ipagamit kanila ang maong lawak. Para na ko ma'am, okay raman kay kanang di man putok hadlokan si Sir Albiso, buutan man tong pagkatao mo gamit rami ani. So far ma'am wala man ma'am kay kanang ningaw man sa ning lugar ha pero wa jud mi ka matikod sige man sa mig sud dinhi. Ang hepe sa Talisay City Police Station nihangyod na nga sa ilang labaw nga matagan og pulinan ni Albiso. 2 months ago or a month ago, I have issued a memo regarding the prohibition of civilian people inside the police station because we anticipate that COVID is here. It's very sad for us that this happened. Samtang Bob, subling pahinomdom ni Pilari nga to sa kaban ng mga polis nga gidiligyod ang mga sibilyan diha sa barracks. Og samtang nakahapmas usab ang Philippine flag diha sa gawa sa Talisay City Police Station, isip pagpakita nila sa ilang pagbangutan sa kamatayon sa ilang kauban sa trabaho. Bob. Daghang salamat Fee Marie Dumabok sa imong live report.